Aw na to. Mangita pa ba kaglaen? Naara ba tayo sumbahanan dito sa mall? Ay, din ako. Ano ako nang nato? Kaluoy, in taon sa kong mama. Naipaamura yung lipak. Napailawas mo, mura yung tabliya. Nagsugulag man ni. Unya kong timplahon, mabungkag. Ang tabliya, mulutaw ang mani. Pastila, napailubot ay. Mura yung padpad sa isda. Ay, sao na lang. Pastila na. Bao ni resulta sa silos-silos. Nisuraan ni ug masubraan. Maunsa na lang. Lord, ayaw daw ni tugot. Away. Ati. Uy ma, kaon dyan niya oy. Galing maluya ka. Anya na oy. Exercise pa ko. Magdait ko kay ako nipakita sa imong tatay. Nga, nangita sa akong daan nga lawas. Usa ra ka bulan. Wala na ni. 60 na kog balik. Tan-aw na to. Oh. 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 Ha? Gihahap na ni Ron. Nay, bidli kita na eh. Nay, ayaw paggawas-gawas na ya. Itingali unyag. Maan ka, napasmuhan ka. Ay lang kita dili mag-exercise ma ha. No way! Ako ni pakita ang akong beauty dito sa chicks na imong gikaibgan sa mong tatay, no? Tuo siya. How na to sa mga ngutay. Oy, ay dala ko diri na lang tayo exercise good. Diri na lang ipakita yung beauty kay tingali unyag. Unsay kasultis mga tao din ha. Si tatay man kay imong gipaganagan na. Ay, da. Ako na ni i-career. Ay. Puslan manginani ko. Magwapan ako. Oh, gwapa naman kada. Magpakot ako ka sexy. Uy, sexy na kadaan, pero ano na ka sa balay? Tanawa, oh, forma na kayo. Oh, forma. Ikaw usa ka bulan na ni. Kinuko. Ma, manginabuhi na lang tagtarong, oy. Unya na nang panginabuhi daw. Masexy sa kong bayan. Sexy ka, imong ba, murag saging. Sabi di ay, say saging. Mura bagsaha ba, nga mahugtangag tubig. Kunya, malukog lang dayon. Ya ay. Sige, exercise lang. Betwork. Okay. Kweng. Ana. Oh, Punta, betwork. Ana. Ana din na. Oh, Ano ano yun? mo sa sexy? Pakita ang sampot eh. Ana. Sige. Wala ba? Ang kawal di kalibutan, nagdakaw na siya ba? Ako kining politikan, lugpot kinayang kwarta ba ya karon ay to siya kati. Nagtuo man siya nga kwartahan mo kuno siya. Naggo kuno siya kwartas project niya. Ato kini pangwartahon ba kayo? Sige panghambog, nyab. Dagang project Mindanao, Manila. Ato ginagawa nun. Di tabi na mao pre. Ako yung mga Kaya Diba? ginuway oy. Ako na Di ba ni. ako diuway? Ano ni? Ya. Saman.
Kawarta naman kita. Ato apa na? Ato ta dito. Nga sa ta. Hubog-hubog ta. Sikat ta. Nga ta bagayo. Sikat asa ta kaon. Inom ta. Restaurant nga maglon. 5 star to na. Kawarta na guta. Hindi kayo ay labi kay kinabuhi. Oy. Nga magaling ang kinabuhi na to. Tulak may kinudahan. Kung kinsa gid ni. Mo ba? Kinsa man bay? Kining duha. Si Ramil og Lito. Ganun kaingon ka na bay? Kadudahan ka ilang malihok. Siguro ha baya baya. Masipiyat ah. Duda pa kaya na. Paminawag gud akong gisulti. Sige lang. Sulbaron taning problemahang nahitabo resto ah. Labi na gitong pagdagit ni ma'am. Okay? Kining duha bay. Mo ni kuha to unang suspek. Kay maom ni badlongon sa to ah. Tinuod yun. Ingna tong mga kauban na to ha. Ha? Kamundo ha. Ingna nga panid-a na to. Kada gabi maniid ta. Kay masakpan taga ini. Ah basta. Kay kini mga tawhana bad record na guni. Ha? Kana ra bang usa? Kana sa Ramil? Naputos patik ang naong. Punan ko ni anak. Unsa may puno mo? Irisir. Oh, hara register man. Ano papas? Papaso mo na ako. Pabulong to. Ah, basta lagi. Basta ko kasakop. Basta itong mga kauban ha. Ready kay mauwaw kita sige tagdawat sa unuran niyo mga wa tay lihok. Abtik mo. Yes. Maan ko ano eh. Arlan! Sayuan na mas ko anay, padungan ako na! Wabagay Pasko! Anay ko na! Otot, damgo ta ko ni Kuan, nindot ka kong damgo! Damgo ko diyan na! Nagtukar nurog karol! Wanay! Inaway kwarta! Keting bintay! Lapit na dali. Kana mo dito ko. Di nam ni panay ko niya. Baili naman eh.
Ikaw, tari. Hinday, kahinasad, kinibalik niya kong chicharon. Kagahapon, kunit-kunit, hinday, kahinasad, Hoy! kinibalik niya kong chicharon. Gugaw! Fight! Maayong Kumbate! chicharon, kanakahandin kay dakumkom. Kumbate ka! Kumbate! Hinday, kahinasad, pinibalik niya kong chicharon. Kagahapon, Ano ka wala? kunit-kunit, o tabang nulon. Hinday, kay kahiman, makapangan ka na Go! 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 sa Go! hiton. Fight! Fight! Ang Kumbate! maayong Kumbate! chicharon, Dali! kanakahandin kay dakumkom. I love you, Kati. I love you. Liwat kasi mong amahan. Nakapurisyo mo na ko. Dagko ay mong danyos na ko. I love you. I love you. Ano balik din niya? Parihal mo sa imong amahan. Natuog ko ganina, nindot ka kong damgo. Si Diana akong gidamgo. Nagpatukar-tukar pag ako karol. Ano balik din niya? Papaulihan na. Sos! Maksud na kamamto sa ni! Pitong kabuwan! Kapulihan, Arlen! Sana all. Mga nga na-scam ko na. Sabi na kong si Kati. Si Katitir man na yung giyahak. Bantog na, dako kayong tiyan. Sabi na kong si Mother Munday. Huwag ka mag-tail. Saan sa taong ka, oy? Asan ba si Kati? Nilakaran to. Waka kita. Nasayang nga akong piking-piking.
Happy ay. Siya nga sa akong inuslang attire kang nunoy tabar biya ni. Kawat lang niya pag kanta-kanta lang sa diya tubod sa naugang sapa. To, ya tira bag una. Pero may isa to yung mga gibuhat nakasingot sad ko. Naganahan ka? Kinahanglan ko. Nakalay ka? Oh, nakalay. Happy ay. Sige. Paglingkod lang diha, pagkanta lag guba ang dughan ko. Pagbanda-banda lang ni Tiyo ha nga. Basi mapakan kag kaldiro diha. Udi Pero- sundang. Pero naibawang ko ba? Ngayon mo kong panalitdan. Kapag isama ko ikaw si Cathy. Kaya kong panindigan ang salitang ikaw lang. Basta huwag mo lang akong tutuhin na parang wala lang. Guba ang dughan ko. Kay imo damon ang hiyada Tuhan magmalipayon. Paningan lang ako ay kinibuhay. Bida. Che, pagtulong mo na ako. Lababo. O kuha na yung wig, kaspahon. Yay! Sabay sa akin, oh, do. Kuha na nga, yay! Palo lang ha. Alam mo, hiyos-hiyos na sa inyong tiyan, sir. Kapihanan. Hanggang ito ha. Okay, mauna ikaw po no, mga katalent no, sa Upaw V, no? Pwerte yung tungana nila, no? Nindot kayo pagkakuha na organize kayo rin pagka-exercise, no? Mauna siya. Mga on na mataglit sa Okay, di kumana exercise. Mga na glitson. Okay. Okay. Murag kadayan-dayan sa bata. Okay, ha? Come on. Ha? Oh. Reaction, one reaction. All right. Come on. All right. Okay. Let's move. Follow. Naghan may mga yabag ka rin. All right. Come on. All right. Senior. Cardiovascular disease. All right. Ivana! Iban na to, kering kayo sa... Okay. All right. Come on. Come on. Pagkaligri mga kaupaw. Yeah. Come on. Go. Woo. Marching. Okay, move. Kay mawag mong singot, tuloy mo ni ha. Hayer. Di na manggawas ang gusto mo iyo ha. Paano mo?
Oh, reaction! Ay, tagyan. Ah, wala! Siya raw mapila sa ambugan! Sanay yun. No pain, no gain. Oh, no pain, no gain! Ah, wala! Sige kitungan kay mo! Ah, nawa na mo sa! Ah, pass out na! Di balik! Oh, na! Ah, oh! Monkey puing! Ah? Other side. Eh. Other side. Maganda. Ivana! Para mabala sa inalawas sa talisay. Eh, lagyan na kayong nawawa, no? Dungag kayo! Iba na nang ganaw. Wa panaluto ato pagkaon. Sige kumbate. Let's go na ni bay. Let's na ta. Duta bay. Fight. Okay ba mo? Problema na bay. One. Oy, okay mo diha? Okay mo diha? Agad sige lang diri. Wala, pass out na! Ah, apa na Oh, upat! Upat ka mo kribilin! Ah. Ah! Panay mo sa'yo, diri! Ah! Alright, come on, baby, yeah. Ang tandayada daw! Acha! Wow! Come on! Mga ni siya. Gusto din siya ko ani. Bagan mo ani. Mo ani. Ay, luto na!